Ara, ako mga kanding mga kaibigan. Paingon na po mamauli, oh. Kay, kuha naman ron. Gamay na malagpang malasing ko. Basta, nun anro na ganing mga orasa. Nahinay na gini sila uli, oh. Sud na dayon sa kural. Nuni sila. Sige. Sus. Ang uban, tapas layo. Nawahi. Pas. Na. Okay. Sa may gihunong. Hunong man, sa may pamati. Go. Kay hapon na. Uli na. Basta hapon na gani. Alas 5 na. Uli na judayon mo. Kay ngit. Sundon ko na lang po ni mga kaibigan. Kaya saan namuli naman dyan eh. Nang gini kapugnan. Anad gini sila god. Sukad pag gini ka ni adto. Anad gini sila sa pagsugod ba. Nahangtod na lang nga. Pagkakaroon, mao nag-iilang na batasan. Sige. Kusog. Pastor. Sige gyud. Kay ayaw mo pag-away ay. Ayaw mo pag-away. Doon na sila sa payag mga kaibigan. Naglinya kung mga kanding gagmay. Ang laki na ko, ako lagi nagi gaid. Kay mahadlok ko anak, kusgan kayo. Taman. Sige. Pas. Kay hapon na. Mangaon patagtid. Abot na sila mga kaibigan. Ako na po ning pakanog tids. Huwat lang mo ha, kay magkuha pa kog tids ha. Wait lang. Wait lang ha. Nangaon na sila tids mga kaibigan. Agoy, di magsilbig ibutang. Kay mangilog. Sige, kaya mo. Ayaw mo pagsungay. Sila magsungay pa man gyud oy. Magbugno pag yun. Di na lang yun mo diha. Mangaon. Pangaon na lang mo diag tarong god. Ayaw lang mo pagbugno. Wala man mo kaon ng uban mga kaibigan. Tara man Nisaw man. Agoy. Na. Ang uban akong kanding. Nisaw ra gaon sa page. Layat-layat ika dihang kandinga ka. Kaning kong pagkaon mga kaibigan nga page para ni padaghan sa gatas.
Kung mga anak na ni sila pohon kay na oh. Mga buntis man ni oh. Dagko kayo na og totoy oh. Mura og dili ni ron makaanak rong Pebrero, Marso gini pohon mga. Basta kana nganha mga mabdos ni sila. Maura to mga kaibigan. Bye-bye.